Self-defense sa kinanghinungdan nga nakapusil patay ang kanhi barangay kapitan karon konsyal sa barangay Sawang Calero ning Dakbayan sa Sugbo. Natanggong karon sa Police Station 6 si Konsehal Benjamin Sabati, 52 anyos, humaniya napusilan patay si Albert Rapol, 33 anyos, nga iya usab nga silingan. Sa investigasyon sa kapulisan misuway og hamag ang biktima ngadto sa konsehal, hinungdan nga giunhan kini pagpusil. Ikataho nga do diferensya sa pangisip ang biktima. Wana mo duwat og dugang pamahayag sa Sabati dihang giadto sa GMA Regional TV diha sa sud sa Police Station 6. Gipanag ni Police Colonel Josefino Ligan nga kasong homicide ang ipasaka batok kang Sabati kinsa kani kapitan sa maong barangay. Kabahin sa kapulisan, i-file gid nato ang kaso. Kay naman dito na naman tay mga witnesses.